8 sa 15 ka Class 3 modernized UVE gikan sa Kapatagan Transport Cooperative ang gilusad kaganiha sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kon LTFRB Region 11 sa Barangay Kapatagan, Digos City, ilawom sa Public Utility Modernization Program. Duna kini CCTV. Ang mga modernized units magserbisyo sa mga rota sa Playa Digos City paingon sa poblasyon Bansalan via Kapatagan. Kahinumduman nga subay sa naaprubahan nga Local Public Transport Route Plan gikan sa Davao del Sur Provincial Government, giaprubahan ang Local Sangguniang Ordinance No. 21-105 kaniadtong Oktubre 4, 2021 din ang naisgutang ordinansa ang gibasihan sa pagmungna sa LTFRB Memorandum Circular No. 2022-019. Ang Memorandum Circular ang nag-abli sa mga aplikasyon gikan sa mga kooperatiba nga mopadagan sa ruta. Abril 25, 2022, dihang naaprubahan ang aplikasyon sa Kapatagan Transport Cooperative. Gipanguluhan ni LTFRB 11 Regional Director Don Llanos III ang paglusad niini. Kuyog si LTFRB 11 PUV MP Head Engineer Ronel Victor Panigon, mga miyembro sa KATCO, kauban ang pipila ka mga opisyal sa probinsyal nga gobyerno, Digos City LGU ug Barangay Kapatagan. Malampusong nalusad sa KATCO ang mga modernized vehicles isip pinakaunang ruta sa kooperatiba nga napailawom sa LPTRP ug PUVMP. Nahingpit kini tungo sa suporta sa gobyerno pinaagi sa subsidy gikan sa modernization program nga dakong tabang sa mga miyembro sa kooperatiba. Sa tibok Davao Region, ang Kapatagan Transport Cooperative na ang katulong kooperatiba nga nakalusad og modernized vehicles nga dunay assistance gikan sa Development Bank of the Philippines o Land Bank of the Philippines. Nang hinaot ang PUV Modernization Program nga makahatag kini sa katawhan og komportable, masaligan, luwas ug environment friendly nga transportasyon alang sa kadaghanan ug mahatag ang malungtarong panginabuhian sa mga kooperatiba. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.